may mga katik-tik vlog na po mi. Kay ang akong mais gahapon nga kinilhigan. Nauga naman pilian na po bato. Kay aron mabaligya na. Talingawan. May trabaho na. Bato. Apas ang kagbaligya. O ganit pagka makatabang og pamunit og kan mangmili og bato. Tabang na ko. Tabang na ko. Naong og baligya. Wala. Ibutang diri na mao. Hapon di ay. Sa tagsaon man na. Dito ka magpili buang. Dili ni butang la. Dini. Nang wa nay. Wala ay gali ang badud. Imo ang gipudlaw. Pakpak na. Pagpuyo wak mao nang malakot ko butabang ka kay dili mo nang imong pagtabang kanang mga buaw. Pagbalik ya nato ang tarhaan. Kani mo ay kuan na kana ari man di kahakop diri sa ako ang gibutang nga magnitude man. Nano ari makitay ka makuha diri sa ako jud. Bantay lang kung nailiki ah. Utro-utro lang ko pag... Basta na ako ba? Dali na kayo puno. Ay, pangwari sa ako la. Dali ra na human ang iyang pagkapili tingaling matarhaan taan ni kami na ay mga bajud. Si Bajud. Na abang naay hinturok na putla ang ulo, putla ang Dili turok. man ako. Putman. Balik man ako. Dala. Dali na lagi. Nga nabusikat, dili ni badawat kay taraan. Ana ingon ana ba ino ana. Ano po? Mo may gipambutang ni Wakula o. Ano mga inganaw ko? Maurin na. Gani di adiri. Lain po bay labot ko sikit-kit. Kita Ano? Ulo na balaw na. Mga ragkot to. ganang ingon ani. Mga ragkot to. Oh. Kaning maurag sa kalok-kalok sa imo oh. Ni Kawakula dinalian. Dinalian ni iya.
Lapas naman sa salin. Wa man na sa kuan huna-huna. Ilang kilo kaya na Rodla? Pinsi. Shoot them to sa una. Ano ito? Musak naman. 15 lang? Ayan, alis bakal. Nya, naakay bakal day. Ang gani. Bawal naman nila, no? Hmm? Bawal naman. Hmm. Fokus tara na siya ko di tara mo. Ako pa man tanaw na karon mo man lang ko rin ako ah. Sige lang tagpili magkasakit na sa ako mata kamo na kay mga bata pa man mo. Di pa man magsakit na inyong mata. Magpili pod mo untana. Magpili ko la. Di kay paaboton pag di ka sa buntag. Largo na. Mauli ko unsa man eh. Maayo ni. Oh, basta kay puti nga wa Baka maitom. nila. Ah, kita iwa ba na yapil nga maradaw man na. Wala nga nang mamunit ng kala. Artista naman ka. Basta. Magani kay kauna. Kung ang pamagani ning hubag. Nasakit. Ano na balik man? Nagdagan mo ka. Hmm. Atik. Oh, alas ang phone. Kaya ingon ani nga, yung turok na, nauga na maiyang turok, put doon. E base maingon na si Buyit nga, nanurok naman inyo mais, inyo daginot. Di butang dito, dikit, humana na imo. Bantay lang ang dagan usik diha ha. Nagpili, tagmait, pangutana pa.
lagi bas-basan gani ni pagkuan pag pili kayo mabaligya kayong palitan duway. Palit? Hindi, tabagin. Hmm. Hindi, pagling salin lang. Ngayo ko. Ika? Oh. Ay, pag-usik-usik Ayaw pag sang. kuang na hinaya na pagtrabaho. Katong naman ito ay katong nag-tinlo may ginawa ito. Ingon anak kay ko anin turok na napot doon kay ko anapit naman Da. ang dahon na mga anak. Lala, kawa ko na. Lano raw. Ako, abri nung eh. Kawa ko na. Sagad yung index. Kanila pwede nila. Hmm. Anak po lang pwede kanila. Mga takat kung dagig tukit-kit ka na na daprino man mo na. Ma'am! Nga nawa man mo na isbog kay aron iana iduso. Wa na, amo ni tatong nausik. Kuha kayo. Ay, mga daot, mangguro na. Ayaw na. Rocket, oh! Sa dun na ning. Bahuwa. Mga katiktik, mao ni ako mga apo. Kani iwa pa kay og tigomon 23. Kanang perting pa nga badlongo na. Ya oh. Kano may Mao man manjika? ni nagtutoy na sa una. Na. Sa una nagtutoy ay pag ko kanilak lagi. Ano ba ang mug mo? Ada pug mo. Diluin na yung murag hugaw. Mao ni si Ipoy. Jefferson. Boy! Dah. Baag mata. Oh. Jisa. Daw Laga. some smile. Hindi sa. Of course, si Wako. Ang kina... Anya to Ano, ginamamura? asikit. Kit. Hi, Kit. Kaning gamay la. Ikaw hi Adel. Ikaw hi. Katuto. Hi na. Umana si Kiting na hi. Na, hi! Umana. Kachopotol! Umana. Wala tik-tik, daghan kay mag-apo. Grabe ka na ako. Oh, apo na ko ni. Apo na ko Ayan ni. po ano ba? La sa tanan nimong apo la kinsay pinaka Ang buutan din nga Pinakabuutan. apo. Si Jisa. Sunod si Kit. Kit dito ko Kit din ko dito tapat. Dili ba? Marawa na. Ito ba, ito ba? Sige la sa imong mga apo kinsay pinakabuotan. Si Jisa. Nya sunod si Kit. Nya ikat. Adil. Tulo na si Ipoy. Sige lang pangayo kwarta. La, mangutang tayo lang sa akin. La, Auntie Rowena. Stop! Stop! Di na magpautang. Stop na. Adian. Tapos, kung sa ari ka nang Utang nga utang. lang ko ang digupit. Ayaw Lari ka ng Hindi utang. na ibutang nito ba? Lari ka nang utang. Kane! Oh, oh. Kinsay pinakabadlongon la sa imong mga apo. Wako eh. Oh, si Kit Kat. Si Wako gyud. Kinsay pinakadali masugo. Kit. Kinsay pinakasabaan. Jisa. Jisa lagi. Ang Marites. Si Jisa, Marites si Jisa. Marites. Jisa. Ah, Marites daw si Jisa. Hindi ako Yay. ipanuway oh. Yay. Marites si Jisa. Kinsay panagsara maligo. Si Wako. Kit Kat! Wa ako sa mata, ligo. May gapon. Tamamig, terminter, may kuliguan. Ito ay si Jisa. Kinsay pinaka talawan. Oh.
Dalawan Si sa... Kit-Kit. Siwa, Ipoy. Kalawon, break ko. Bisan pang sila kailangan mo. Kinsay pinaka dali ra mohilak? Kit-Kit! Kit-Kit! Hey! Laro kayo. Laro kayo. Laro kayo. Dahil singgit man, bungol man kong tutugan pagkasinggit. Oy, Dili si Lula ray motubag. Si Lula say motubag ha. Kinsay pinaka bungis-ngis? Kit-Kit. Kite. Tapos si Adil. Kinsay pinaka dakog kaon la? Hop. Ako. Kani po daw. Mako. Hindi ko nagkaon pa niyo to. Tungol. Ikaw, may dakong tungol. Ikaw, nagkaon na boy. Nagkaon na, tapos nibalik ko daw Ikaw kaon. kay mukhaon pa magkapagkabi eh. Si Ajid, dakong tungol. Ha? Tapos kang mana nagkaon, balik ko po. Mukhaon. Way kaso ng sigig kaon basta masugo. May ako sigig kaon unya di masugo. Di man makasala og sa Biblia og di pagkaon ang tapulan. Kinsay di masugo? Wako. Ipoy bro. Masuko mong gani. Ang Oh, wa man dinhi mag-ipoy. Awa man dinhi magpuyo si ipoy. Wako din pinatapulan dire. Dagan lagi. Kaya imbis magpamili planning kay tuloray anak. Ako naman sa tuhod. Ingon mo istikol ray agdon. Pero ikaw, sige ikaw. Giagad din abot may nutrition noon na. Hmm. Labad. Kinsay pinaka tabian? Di sa Marites. Si Marites. Marites, bitaw marites. Kuya ba aya pa ko Kinsay pinaka laagan la? Si Wako, si Kit-Kit, si Ipoy. Si Jisa. Muuli ra kong Gutomon. Oh, di ako malig dito muna. Wako. laki say pinaka sugarol sa summit. Si Kit-Kit. Kit. Si Ipoy. Oy, dali koy. Si Wako, og mama ni Jisa. Si Ipoy, Jude. Si Kit-Kit. Damay. Yatir kayo. Ah. Yatir kay bata. Lakin say dili mo tabang og bomba kung mga laba ka. Oh, pagumba ko. Wako. Pagumba ko ni mo na. Ako, kay kadagan naman ko. Ikaw, buhilak man ka. Nahilak man kay kadaw. Lagi, kay di jud ako laban kung dili mo mamumba magsalig mo kanunay nga si Inonay Ako Sulungon. kay Termintira Ligo. Kinsay permi wala sa live. Wako. Kit-Kit. Nga, ikaw ang gani. Ikaw mga aktor, ikaw mga personal, Amo ko diri. Ikaw ang artista, o artista. personal. Tinda! Kinsay pilian og sudan. Wako. Project. Alam di magkagulay, sikit-kit ka magulay. Kanay ko batong. Batong ra lagi. Pero pag Riyan sari-sari, ako kintay karon kay Waisod, patay ka. Away kwarta. Kay wa may palit. Og isda sad. kinsay way pili sa sudan la. Kit-kit. Kit. Kinsay pinaka-reklamador. Oh, kunapod. Minti ako. Minti ako. Reklamador sa Sudan. Hmm. Si Wako. Huwag si... Di man mo reklamo kay mukha man sa bisa unsa. Kani ko daw, reklamo rin ko. Oh, reklamo. Unsa, manay gulay na po. Oh, diligod. Nga diligod. Yes. Ikaw na, reklamo kita ka po. Ikaw na. Mukan, bataan eh. Tapos ka sa Batoy. ulo ba eh. Puyo ba kay magsik... Bali dyan yung abagaron og adan ako yung masiki. Ay, kapoy. Ah, Kuto-kutongon kayo na ako yung oron na. Kinsay pinaka kuan la dili ka po yun gyud. Wako di man siguro ni sa kapuyon. Abo na og kanang maligo bitaw ka sa swimming pool. Og sa dagat, amo murag di lang siya kapuyon siguro. Koy kapoy niya basta kay di maligo. ko kapuyo. Sikit-kit na kay. Opa, di ko naglabas eh. Di tayo kay. Sikit-kit ka ng bumba, di kapuyon. Dili. Di kapuyon, dali. Hindi maluya gusto. Okay. Hey, Gloria Biudo, bisan tiguang basta kay ulit tao. Kinsay pinaka pilangga nimo la.
Tanan pinangga, pero og magpabuang-buang habwa ang kinaon. Hi mga katiktik, mga vlog. Naot na malingaw mo. Amping mo kami may